Deuteronomio 27. Si Moises uban ang kadagkuan sa Israel miingon sa katawhan, tumana ninyo ang tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, ug sa adlaw nga molabang kamo sa suba sa Jordan ngadto sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, pagtapok og dagkong mga bato ug bulita kinig apog. Isulat niini ang kasuguan aron makasulod kamo sa tabunok nga yuta sumala sa gisaad kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios sa inyong katigulangan. Sa dihang nakalabang na sila sa suba sa Jordan, tapuka kining mga bato didto sa bukid sa Ebal ug buliti kinig apog. Ug didto paghimog halaran nga bato alang sa Ginoo nga inyong Dios aya paggamit og ginamiton nga puthaw sa inyong pagtukod niini. Tukura ang maong halaran alang sa Ginoo nga inyong Dios, ginamit ang dili sinapsapang mga bato. O sa ibabaw niini paghalad ug halad nga sunugon alang sa Ginoo nga inyong Dios. Ug paghalad kamo og mga halad sa pakigdait ug kan-a kini didto ug paglipay kamo sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Klaruha gayud pagsulat diha sa mga bato ang tanang sugo sa Dios. Unya si Moises ug ang mga pari nga sakop sa banay ni Levi miingon sa tibuok Israel, pamati katawhan sa Israel. Nining adlaw nahimo kamong katawhan sa Ginoo nga inyong Dios. Busa pamatia og tumana ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Niadtong gihapong adlaw, gipahimangnuan ni Moises ang katawhan sa Israel. Siya miingon, sa dihang makatabok na kamo sa suba sa Jordan, ang mga banay ni Simeon, ni Levi, ni Judah, ni Isakar, ni Jose, ug ni Benjamin mubarog sa bukid sa Gerizim aron sa pagpanalangin sa katawhan. Didto sa bukid sa Ebal, mubarog ang mosunod nga mga banay kung isulti na ang mga tunglo. Banay ni Ruben, ni Gad, ni Aser, ni Zabulon, ni Dan, o ni Neftali. Sa kusog nga tingog, isangyaw kini sa mga Levita ngadto sa tanang Israelita. Tinunglo ang tao nga maghimog Diyos gikan sa kahoy, bato o metal, ug musimba niini sa tago, gikasilagan kini sa Ginoo. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo nga tao nga magpakaulaw siyang amahan o inahan. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao nga magbalhin sa utlanan sa yuta sa iyang isika-Israelita. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao nga magpasalaag sa usa ka butang ngadto sa dili hustong dalan. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao kung hikawan niya sa hustisya ang usa ka langyaw, ilo o byuda. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao nga makikilawas sa asawa sa iyang amahan, kay gipakaulawan man niya ang iyang amahan. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao nga makikilawas sa bisan unsang mananap. Ang tanang katawhan moingon, Amen. Tinunglo ang tao nga makikilawas sa iyang isong babaye o sa babae nga igsuon sa amahan o sa inahan lamang. Ang tanang katawhan moingon, Amen.
Tinunglo ang tao nga makighilawas sa iyang ugangang babae, ang tanang katawhan moingon. Amen. Tinunglo ang tao nga mopatay sa iyang isig katawo sa tago, ang tanang katawhan moingon. Amen. Dinunglo ang tao nga musugot nga suhulan aron pagpatay sa dili sad-an, ang tanang katawhan moingon. Amen. Tinunglo ang tao nga dili motuman niining tanan, ang tanang katawhan moingon. Amen.